Magkukusog man. Dinhi. 5G. Okay guys, bababa na kami. Ayan po ang babaan namin. Oh, di ba? Di kami ha, Little Baguio. Ato dito an pinakakuan niya. Falls dito ubos. Yan. Yan ang Little Baguio di sa Amon. Tara guys, dito na kami sa Lulugayan. Makikita na ninyo ang aming falls. Uy, Amon. Okay. Tara. Dear God. Patay, mabahay pa niya daw ubos. Ito ang papunta sa Lulugayan Falls. Diha Amon. Tanggalon ko ta kay glass kay Lotebi. Maglaksira. Mga maglaksira. Sanay na good man hira, sanay na. Ino pud ko tata kay naman to plano nga dala hakuan. Juda. Juda. Oh. Oo, di man yan ito. Basta Okay, pinansusumhan na di dah Juda. Ayan. Oh, ayan, 'di ba? Taas na ng aming nilakar. Patay tayo dyan. Sayang ang effort mo. video ko lang video kay hindi ko na nataon. Bato. Gagigi. Naisangit. Naisangit ang saya. Maganda pa naman ang mga pag ano ko doon. Oh. Ang introduction na rin ngayon ka-record. Kanubo ng laway. Medyo malapit na, malapit na. Maka-relax ng stress na opat. Nawawala na sa hunang-huna. Parehas na kita, mga loading na. First time mo, TV? Third time na namin. First time kaya virgin na virgin. Si Waray Mang Vlog. At ayun pa, merong isa doon sa likod. May broda. Ay, Dito vlog. po kami sa aming destination. Adi na kami. Ano ba ito? Ito Paglilihan. na kami guys. Ay, panlian. Paglilian. Lulugayan Falls. Ito. Na, dali. Dali. Dali, I'm excited na. No! Welcome. No money, no entry. Patay. Bayad muna. Bayad muna bago sumunod. Sige, ay good kita pag sulod, hindi rin na bayad. Mangkat. Hindi ko nila ate. Ay, wari tayo. Bali, pero nila ba ibang dyan? Punta sa. Upat na? Wari pa na. Wari pa ito. Oh. Atong may parisay, bali taga. At balogan ako. Dito ang ito ate. Kaya na Waray pa. Oo. Pasyada lang. No? Dawa na bubo. Ano niya, babawa ako dito. Adinan Falls. Ang sinsaring ko man. Udo, magmonay tantan. Falls. Bantaya na klarin. Diba? Ano, pinanggutom na ra oh. Di ba maman? Wala. Entrance pambata, Pinagutom na. cheese? Oo. Di ba ma? Hello, welcome to my vlog. Ayan, diba?
Doon sa taas mamaya pupunta kami doon. Kaya relax lang muna. Hindi na, pag-aaranin ko na. Ada kita nga anay. Thank you Jesus. Pare ka na drinks. Nawat, nasa... Hoy! Pamadasin. Ipalis to. Time, nagutom ang mga mag-swimming, nanggutom na. Punta tayo doon sa unahan, guys. Gayan. Tapos, Panlilihian. Oh. So, hanggat dirito di dakuan. Daday, ako naman day, dini ka. Yang God. Iya ka danay kay diri ka pa mao. Ano naman pagkuan ha. Nakapidlit na ito nida. Pag diri nakaandar ang kuan tayo. Ay, naka-andar na, guys. 31. Sakay ko na ako. Mama, ikaw naman. Wala, burod ka. Oh, Victoria lang burod. Naud pa. Hala, umurot. Siya iton. Hala, gwanta kay family ko no. Siya ang gitawag nga family.
Natok daw na iton? Oh. Kay paranat kahit ikaw kubulan. 1 year na? Nag 1 year na? Maganda. Dito ka. Kapag kada mo ato, naglilintong-lintong pala tiya. Uy. La. La. Ah. Ah. Nagatawa niya. Ala, mapaso na. Mapaso na, naluluto na kita. Wah. Ano? Aira. Ang tikang Manila, di man naman sponsor namon bangalon. Kaano? So guys, ayan ang heart. Picture mo na kita. Bida ka sugad. Nakandar. Hello. Papakaiinom na lang. Imo na to ginlilinumos.
Oh, let's go, let's go, let's go. Home na. Ah, musag ka na liwat kamis. Yes. Stranded. Ayan, ang aming akyatin na naman ang Little Baguio. Naiyap ko ini to, sobra ini 100 na hagdanan. Challenge na to, guys. Yeah. Yung tuhod ni Lola. Anay? Ayan guys. Akyat pa, akyat. Hello, waray, ma'am. Go home, go home na, go home, go home. Pati yung kilay ko kinakagat ng ano. ng maliliit na pagnok. Lamok. Challenge. Hawak kamay. Di kita bibitawan. Naglalakbay. Tapos na. Whew. Yan guys, oh. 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 Uwi na kami guys, kay marami ng ha? Patay. May sasakyan na kita. Hagi. Butla, mauubos niya ito kinaon. Paano ka lamigan? Mabalik daw tita paubos. Oh. Oh. Ayan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Salamat. Ano mo cellphone na hulog? We. Ngayon, pagsugad niya. Oh, what ka? Ay. Tara na guys. Pargamit na mo. Sakay na kita. Ayan natin sa sakyan. Hindi na dali. Tara. Matanggal karaptan.
Bye guys. Bye bye guys. Bye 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 bye.